ang giisip sa mga tao na walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon. O gipili niya kagtong giisip kahuyang aron sa pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o kinamay o mga gipakawalay dili sa mga tao aron pagpaila na walay dili ang giisip na mahinungdanon sa mga tao aron wala kayo'y makapagarbo sa atubangan sa Diyos. Apanta mo, iusa sa Diyos kang Kristo Jesus, tugihimo niya si Kristo na atong kaalam, ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pamalandong. Si Jesus na isupangod tungod sa kabugat sa krus. Wala siya mudangok sa iyang Diyos nung gahong. Humaniya gidawat ang kupa gikan sa iyang amahan. Determinado siya sa pag-inom niini hangtod sa katapusan. Maukini ang iyang pagbuot. Kadtong nakakita kaniya sa dihang gipadayag niya ang iyang gahong. Batok sa kauhanong mga balatian o bisan gani sa kamatayon. Nahibulong na nagsudong kaniya na nag-antos. Siguro nangutana sila. Unsa na karon? Nawad-an na ba siya sa iyang gahong? Gani ang mga sakop sa Sanhedrin o ang panon sa katawhan ni BIBI o misinggit kaniya. Siya nagluwas sa uban apan siya dili makaluwas sa iyang kaugalingan. Apan mapaupsano niyang gidawat ining mga pag-BIBI. Unsa man ang atong makutlo niini na panitingan. Isip mga sumusunod ni Kristo, itagihagit sa pagsunod sa iyang lakang, pinaagi sa pagpadayon sa pagsunod sa kabubuton sa amahan, bisan pa o kita, biaybiayon sa ugal. Mag-ampo kita, Ginoo, ikaw ra gayud ang among kadangkan. Ipahilayo kami sa tentasyon sa garbo aron makanunayon kami musalig kanimo diha sa pagsunod sa imong anak, Jesus, among maluluwas. Amen.